Nagapuan nyo kanikwaraw, kapitan. Ay, di bantay kagawad. Ay, laban luga ka talaga. Ay, ginanaak mapay. Ay na. Nay, anya ngay day taimat mo. Nakasako ba? Ay na. Sabong di bantay man. Padasak mamatagur na. Barbarang isumat ti pagbaknang ha. Anya ngay a klase ti sabong dagita, kapitan. Ay, secret pagawad. So ngayon kabil ko iti unang tisakaw. Tapno saan nyo ang makita ti itsura na. Anya? Naligatin. Nung tuladin nyo. Di pa ikitibusin nyo amin ang anabatik ijibantay. Da kayo na talaga. Ay, kapita, buluya. Makatso ka to pa po di. Okay na si Bino. Ay, apa. Adin nyo? Di pa ikitibusin nyo amin ang anabatik ijibantay. Si Kamat, kapitan. Para day talabang kita mo. Iparik mo pa yun. Ay, tayo matkit nila kung di ta apasok. Ay, gumatangak iti uray 50 pieces. Sige, mabitlaing tekang ka, kapitan. Bantoy. Bantoy. Talaga gayam a plantita ken plantito kayo itan ken ni kapitan marebanang. Nagduduma a klase ti mula nga agsabong ti adda dito'y paraangan ti balayang. Ay, katuen amaray. Padasan mi man ba't ti agplantita o kan agplantita ita apanawan ti pandemya. Ay na, nagmayat met gayam no kasto nga ado ti mabuybuya asabaw. Maikat ti stress maray. Ay, katuen so ano kayat mo? Agmula kayo mat, iti agduduma asabong, iti paraangan balayaw. Tige malay. Agas ti mata, day sabaw. Uy. Agmula kayo mat. Stress reliever. Kati stress maray. Ay, katuwan so ano kayat mo? Agmula-mula kayo mat, iti agduduma asabong, iti paraangan yaw. Ay, punan niya maray. Apay maray? Panunutong langin maray, nga napiduktik pa na dyan. At kasapulan launay. Uy, maray. Mat, iti agduduma asabong, iti paraangan yaw. Punan niya maray. Ay, naku. Nakayo mat, iti agduduma asabong, iti paraangan yaw. Ayun, maray. Bridge. Tuyang, badong? Bad. Ay, Tuyang, badong pa? Yang dito. Sabay-sabay. Ayaw mo na yung manok. Hanta, hindi ka utag kumatay sa pagbayad ko. Niya pa umutin. Anya nga tano, padasan tamot ti agmula iti nagduduma nga agsabong. Sabong ti 300. Agmula ta iti nagduduma. asa! Anya nga tano, pa, ni? Asa! Nagduduma asabong. Anya nga tano, padasan tamot ti agmula iti nagduduma asabong iti aglawlaw ti balayta. Ni madilat Asa! nagtabi. Kan paalawan natin. Asa! Intay pabuyan. Hmm? Bayad ti mamuyon 5 kasok. Di ba yan? Anya nga tano, padasan tamot ti agmula iti nagduduma asabong iti aglawlaw ti balayta. Badaw, ay na, nagmayat gayam no ado ti sabaw. Bakitan kan? Mahilig ka pa ilang iti kasta. Kung mga rod may saka balasa. Na
Apay, masapul ay abalasang ti agmula iti sabong iti paraangan. Ya, dulamin to yan. Ha? Di mo amo. Baka di mo pa'y amo. Hey, anya. Ado ikan ti kumatran ang iti sabong. Ano ba iti sabaw? No di mo ako krat. Lalo no na po na. Ti sabong iti paraangan. Ya, dulamin to yan. Ah, ang mga no di mo pa'y amaw ba daw? Di anya. Ado itan ti Ne, Gumayayan ti matana iti dalikan. Ado Ribo. 300. Kumantsaw di ko anak. Sapay binbin natin na. Hindi mo pa'y amaw ba daw? Yan niya. Ay na, ado itan ti gumatgatang iti sabaw. Nang runa no naggapo iti bantay. Tapno amaw. At dapay nasurok asang ribo ti presyo na. Anya. Anya ti kinunang to yan. Ribo ti presyo na. Di makitam. Ha? Madilat na. Makitam. Di makitam. Nagdakal ta madam. Nagsirakil ta mula. Joseph. Na, Sikat ka yan do yan. Kitam. una ko na dyan, nasimpot din nga call commander. Kadwa yung magdagalin. Amin nga papanan may. Awan magdagalin. Ay, na, ko na lang dyan. Biro ka Ako muna kayo dyan. Navy to, ano mo? Wan. Tayo kubrador. Obrador. Di na ko itong nakas na katarwalangan. Kat balong kat. Dito. Anya ti kinunang to yan. Ribo ti presyo na. Makitam. Dinagdakil tamulagat mau. Siyempre mo ta. Agasam nga'y taribo gayam ti presyo na. Ay nagmayatin nga ito yan. Kadung kuan, blabsan ti kwarog id. Di ako kurat, witing, ibito. Pas, Pas, babsa ng bitre. pasaw! Gumatang kayo, itipas. Paso! Bumatang kayo yaon. Pasaw! Gumatang kayo. Paano day tamaray 300? Sikan sama, dyan nakapita. Kabadong, gumatang kayo itilako kapasaw. Ado. Akan ano da ngay mo dahil. Ay, ano? So ka na din kakang Ay, nako. Ano da nga yung matigimadang itigas ka. Padating mo lang. Akan ano da ngay mo dahil. Nimbag kumaa, numakad ka isaw, kagawan. Tapno mom, kabadong. Ado itan dagiti plantito kan plantita. Adan tupay na minsan anaibo sa dagos dagiti lako kapasaw. Aya, ay mayat nga rin Talaga amayat. Makitam da kabado. Ni, Apay, masapol nga i-blurred no, dagi dyan natay. Una, dyan pa na lang ata. Pero sa ikuha mo, di pa Una nga, magada. isumot ti puro nga las na dyan. Gingga na las. I-blurred na ta. Saan mga i-blurred dyan? Oh, awa na. So, Inedit ko. ang siguridad lang lagi pamilya mo doon. Aya, ay mayat nga rin talaga amayat. Kitaam da kapitan. Umasa asinsong tibiyag da. Tan nakagatang da pa yan iti lugan da. Kan pinalawa da ti arubayan da. Aya, Kuwan, adapay dayo nga umay gumatang iti sabong da. Aggapoy di Manila. Tuis. alam na gito'y tuya. Ilan mo pa ilaan, di talikudan ti balay. Nangalaam ka dagita asabong. Makamuladam. Ay, nakamuladam. Nakapasudam. Sabong na pa rin tinday tatuya. Nako ko, di na piin. Dan ti balay. Nangalaam ka dagita asabong. Nakamuladam at iti pasaw. Sabong na pa rin tinday ta. Tinakaw mau. Tinakaw ko. Kuha. Likudan ti balay. Nangalaam ka dagita asabong. Sabong na pa rin tinday ta. Ni Jailot ta dyan. Tinatap mo. Kasanungay nga makabilang ti blur ka nagadumot ti taong nakaribunggong. Hindi lang ako.
Taasabong. Sabong taparin ting tayta. Ni jelat ka mo jo. Tinakom. Sorry. Kumita kayo mo ta. Tinakaw ko darabe. Taasabong. Sabong taparin ting tayta. Tinakaw ko. Maday matay. Nyamot tay. Sorry apaw. Tinakaw kaw. Uy, Tinakaw kaw. Tinakaw kaw. Tinakaw ko idirabi. Tinakaw. Tinakaw ko Tinakaw. idirabi iti paraangan da. Tinakaw. Ayun. Taasabong. Sabong taparin ting tayta. Tinakaw kaw idirabi iti parangan da. Iti. Pag-blurred mo amin. Iti Iti. parangan da. Wananggan. Iti. Bong. Sabong taparin ting tayta. Tinakaw kaw idirabi iti parangan ti balay da. Anya. Ala, idulin mo. Kamapanak at birok iti bakir iti nayon na. Niya pa. Kapadpada day taamula. Ipaasawa na siguro. Paadun ta. Antibalay da. Anya! Ala, idulin mo. Tamapanak at birok iti bakir iti kapadpada day taamula. Paadwin ta. Agmula ka mo. Dito'y paraangan ti balay. Uray di talikudan ta. Italikodan kan tok-tok ti balay. What? Uray di ka likudan kentok-tok ti balay. Paadwin ta. Agmula ka mo. Dito'y paraangan ti balay. Uray di talikudan. Kentok-tok ti balay. Tuya. Anya. Intun maikanak iti gundaway ka. Mapanak tumanin agtakaw iti daduma payasabaw kanyi parinday. Pilya tay kanginaan amula. Agar aramid ka manun iti jak kayat badaw. Ay di ka man tuyak. Instant money day tuyain. Daytoy tumal. Ay, mala. Ingkag birok ikwa. Daytoy no malako kadagaw. Instant Aman, money tuyak. daytoy no malakok Instant money day tuyain. Amok aya. No dapay mabiro ka kakas. Magay mo. Sabong di ba kay? Kaya no adapay mabiro ka akasta asabong iti bakay. Ay. Amom aya ko na na amom. Ayan. Ay di ka man Anya ti tuyak. ammom. Instant money day tuyain. Anya ti amaw. No dapay mabiro ka kakas asabong iti bakay. Banin. Enteng. Eh. Awan mo tan dyan lima asabong di talikudan ti balay. Nagijay nga nakapasaw. When now, inla ko majak amaw. Awan yung laklako. Mabalin ayabot, ajak ibagakan ka, no, adda ilako. Awan nga rudan. Tinakaw dan sa amutan. Jesus, yay. Amuda nga main, ang inginaan na gijay aklasi ti sabong. Ay, salbag ka. Ay, salbag ka nga. Sinalbag. Kit di mo tayo nagtatakaw. Sabong. Kumita kay mama. Kumitak. Ulo mag. Lalalala. Ulo mag makita. Lalalala. O mo makita man. Lalalala. O makita. Ano mata nga maifil. Dubi dubi du. What's called? Post mo ijay Facebook. When? Ala na, nabayag mo nga anak Facebook. Pisla ka na yun. Amuda nga Nakuling main, basta ang yung una. inginaan na gijay aklasi ti sabong. Di lang ako. Explore man. Di lang tao pa lang ah. Ay, kuamoy. Dapat jero pa na ito. Maabungan. Uy. So nga Kasla nagdadagin daging yung news kit. Di lang Uy. ako pa tawa. Isla dagyag Awan, sa uno dito, ka nga. galing pa. Tigag witness, di ba? Nakakoti rupa da, nakakasya. Kumunta na rigat gawin for siguro dadlam. Yay. Amuda nga main, ang inginaan na gijay aklasi ti sabong. Ay, salbag. Ay, ang mga daw, tinakaw damitin. Salbag dagtang agtatakaw. Ay, Uray salbag, sabong, hindi mo- takawunda. Na. Pagkaawan mo, imbaga na dyan nga itong tinakaw. Amuda nga main, ang inginaan na gijay aklasi ti sabong. Ay, salbag, kit digi-digi. Adtoy tinaglakwak iti lima apasoto ya. Manaw 300. Amuda nga main, ang inginaan na gijay aklasi ti sabong.
Salbagkit di kita nga tatakaw ta uray sabong. Takawin da. Ay naskit ang matiliw da ita no asino man da ita nga tatakaw. Inaramid ko amin na pamuspusan tapno mapadakkel ko dagijay amula. Hanggang tinakaw dalaan. Ay, makapasuron. Siya, nagtakaw maray. Noy na yan. At to'y tinaglakwak iti 5 apasaw ti sabong ni Parinteng to yan. 10,000 pesos. Ha? To'y, Nagadumot ngay baday? kung natin naglakwak, gumatang tupay ka na iti nga pulaw. Kaya't ka, kaduan na, ang mapanagbirok iti bantay. Ay, wala. Nasaysaya at pa'y. Ngam ti mapanak at takaw dita. Unwan ta, iti agduduma sabong ti bantay. Kunwenta iti Nag-blurred ang awan. maasabo. Awanti ko na dito kay Master. Ti paraangan ti balay Ya, kakamlatan. laptop. Ngagapu ya bantay. Kunamon, Manang kay kung natin nagtay. kunwenta iti ang duduma asabong ti paraangan ta. Paraangan ti balay ngagapu ya bantay. Basta sabong ko. Sabong? Katong ya bantay. Kasjay laang ni tibuo na pare. Ay, badang makita. Nasaysaya at pa'y. Ngam ti mapanak at takaw dita. Why? Isu apunwan ta, iti agduduma asabaw, ti paraangan ti balay ta. Kulak nga raw, no mabalin, uray ti tok-tok. Madi, sorry ako, kakaralan. Mabalin. Oray ti tok-tok ti balay ta. Ikantay ti sabong. Mangrugitan abumaknang no kanay nakastag. Duma asabaw, ti paraangan ti balay ta. Kulak nga raw, no mabalin, uray tok-tok ti balay, kat ikanta, tuyang. Mangrugitan abumaknang, no kastuylain tuyang. Ay na, sapay la kumabadaw. Asino nga iti di na kayat ti bumaknang. Sige, ngam sakbay day ta. Gumatang ta pa iti adu apasaw. Uray 5 la agasaw. Uray 5 la agasaw. Uray lima agasaw. agasot Amin. amin. Ngapasaw. Gumatang tapay Lima iti adu agasot. apaso. Uray 5 gasot amin. No iso ti kasapunan. Kasdagri niya. Sakbay day ta. Gumatang ta pa iti adu apasaw. Uray 5 gasot apasaw. No iso ti kasapulan. Tuyang. Banin. Mano pa tiping antay? Ano pa yan? Sa nga pulo. Yung kuantay. Apa niya balabal? Banin. Kung andamo Elena iyan. Baka Elena. Diretso mo talaga ako. Baka Elena siguro. Page 3 gan. Page 3 ante. Ay, wala talaga labas nila. Ay, sayang pa'y dagiti 5 apasuti sa abong. Dakkel ko matibayad na dagijay numalakaw. Ay bay amon. Uray taawanan ti gumatang ita iti kasjay. Anya ti kayat mo asawan? Sumardegan ti gumatang ita iti kasjay nga atap asabaw. Gapo tatil-tiliwan mo't kanon dagiti autoridad. Madi. Polis. Dagijay ta endangered species. Gumatang ita iti kasjay nga atap asabaw. Ay nga may. Til-tiliwan dan ita dagiti aglaklako iti kakasjay. Anya? Unman. Nasaya at matkit din. Nga pa nga. Tatno saan ang maibos dagiti. Sabong ti bantay. Nasa... Sayang at pa sa Kasjay ko na pare. Talaga nga sayang. Pinagdali niya. ng mga ring. Unman. Nasaya at matkit din. Tatno saan ang maibos dagiti kakasjay asabong iti bantay. Ay, sa bagay matkit di. Inteng. Sige. Bye-bye antan day dyan na po ka. Tulong tan, no asino man day dyan nga katakaw. Una. Umdasan na pagyamanan pa. Iti dakal. Ti muna na paglakwat ta. Banuan. Toyang badong. Ibantay. Next ka.
sabong idibantay. Ay, sabag. Sabagay matkit di ah. Anya, awan tinabiro kam abayar, tinaurnong taasabong itibantay. Sabong Awang nga raw. tibantay. Sabong tibantay. Sabong ang nagkapo itibantay ko naman. Uman. Uman. Anya, awan tinabiro kam abayar, tinaurnong taasabong ang nagkapo itibantay. Awan nga raw. Ay, marigatan tan samot ang mangilako kadagiti mulat ah. Apay nga eh, sapay nagadula una yung tinaalat ah. Bayan, kay karigatak te berok iti bayar tuya. Sana mabalin nga awan ti gumatang kadagiti sabong ta. Una, sayang ti bannog ken gastos ta iti pasaw ken abunaw no awan ti gumatang. Nakalay, dadya na berokak at 300. Kasla mami, Alam mo nakaulis na. nakakumot da. Kuwan. Kuwan ang badaw. Bad. Babali na kasi kasta ko na. Kuwan pa. Yagyulangan kanyak ti dagduma asabong yo, kabadong. Naimbag lang nga damat display ti daglawlaw ti terminal. Terminal ti Tersina. Terminal ti bisikleta. Sayang lang mo makipaglabing ito. 300. Hindi, ang kita mo mabirok biyahe. Wala. Ano ito dantalam naman di kantuwa mga nagsiksigar di akin. Ang tagal pintero diyan. Angan kanyak ti dagduma asabong yo, kabadong. Naimbag lang nga damat display ti daglawlaw ti tersenak ah. Anya, ay nagswerdik. Nagswerdik. Nagswerdikan nga, no itid milay. Bait ito. Dodawatom lang na ito, nagbanbanugan na. Anya, ay nagswert. Oh, hindi. Ay, awan. Ay, Lindan na mo amin. Lawlaw ti tersenak ah. Anya, ay nagswertikan nga. No dawatom lang ti nagbanbanugan may asabaw kagawan. Itid ko no bayadam iti kayat ko apresyaw. Awanan, kabadong. Tiliwan da, ta sino man ngaglaklako iti sabong ti bantay. Anya, Kuwan, iso ati yung malamailako adag ijay. Pare, iso nga itadyulangan. ay jak kayat. Ijay nalatan Nga na danto gumata. Anya? Ay na, ad-adan adim madakkel dagiti sabong diti ruangan ti balay badaw. Unya raw tuyan. Naiwanan da iti ustaw. Isuan nabibid da amin adim makay. Kanini madaw. Nagampayag pa yan ti daduma iti datar. Ay na, kaano pa'y nga dagumatang kadagitangay. Nakaad-adaw. Atiw na pa yun akasamakan ti balay ta. Ala, tulungan nakman kit day. Adalusan ta na yung bagdagiti mula ta. Agulay. Atiw na pa yung tikbakir dati baleta. Upay nga dagumatang kadagitangay. Nakaad-adaw. Atiw na pa yun akasamakan ti balay ta. Bakir ko na malaangan. Atiw na pa yung Nakasamsama. tikbakir. Nakampayag pa yan ti daduma iti datar. Nakasamsamakan. Tulad ti baleta. Ang gabaw! Atiw Pag na hindi pa mo kanta nga yun. Kanini madaw. Nagampayag pa yan. Awan, sarok. Naiwanan da iti ustaw. Isuan nabibid da amin adim makay. Kanini madaw. Nagampayag pa yan ti daduma iti datar. Ay na, kaano pa'y nga dagumatang kadagitangay. Nakaad-adaw. Atiw. Nakasamusamakan ti Kaisa. balay ta. Mantumod lang si gumatang kadagita hasabaw. Alas 12. Mulmula. Darasin nyo, amat na mabibisin tao. Alas 12. Yes, ada ti talo nga na iriko. Ay na, Kasta na. kaano pa'y nga dagumatang kadagitangay. Nakaad-adudan. Nakasamsamag pa yun dito balay. Ay, sorry. Nyamot ta. Alam mo dito. Anya nya dress mo jipin mo dito ba? Ang kopekar ko, iditin ta ko ma. Awan ikom na nya jad da jay misut ko. Ay, San Pascual sa. Ay na, I-check tanto man. kaano pa'y nga dagumatang kadagitangay. Nakaad-adudan. Nakasamsamagan dito balay. Ay tinasayaat. Tulungan na. Tadalusan ta na yung bagdagiti mulat
Nasaysaya at siguro no iruwar talaan ng dagitaw. Sa dino ngay nga rin ti pangkabilan ta kadagita. Pangi, Pangikabilan ta. Nya magdata. ipaigit tan adita paraangan ti balay. 2.0 ay nya. Ang panaimin na yun sa amin. Adadali. Nasaysaya at siguro no iruwar talaan ng dagitaw. Sa dino ngay nga rin ti pangikabilan ta kadagita. Tangay awan metla ti gumatang. Di ipaigit tan dita paraangan ti balay. Narigatin no dumakrilda. Sumalida dito balay. Unyag paisa. Awan tumod lang ti gumatang kadagita asabaw. Kun mulmula nagduduma. Kasayatan nga ikatentan. Danang. Bantuan. Or nga to. Pasmal pasam. Nilapas yun. Siyakon iti mangipadawat display sabong tersina maray. O, sige, Padawatan pare. ka. At napala ko na, pare. Padawatan ka lang. Kasi lumumara. Padawatan ka lang yan iti sabong. Tapno ada i-display dito tersena marikwanang. Ay, agyaman na maribanang. Ay na, pag-aayat ko matisabong kay. Ado kumapay dagiti kasta ijay balay. Ang jak ammo no asino tinangtakaw kabayatan iti kaawan mi ken ni Inteng. Anya, unay magtanda kita ngagtatakaw. Di dalagbain mo't ni Kapitan Enteng. Ay, nasakit nga ro tinakam ko, mare. Bye-bye amon. Tawanin ti gumatang. Tawan mo't lang ti gumatang iti kakasay. Pinagbukol-bukol dalaing mo't sarapin. Are. Bye-bye amon. Uray, taawanan ti gumatang iti kakasjay asabong. Tiliwenda itan, ti asino man nga aglakaw, anaggapo iti bantay. Ay, madaling Tangarod. uray. Ay, kursan ko. Uray, taawanan ti gumatang iti kakasjay asabong. Tiliwenda itan. Kan awanan ti gumatang inulit ko sa ba? Pangkitaan nga dyan na ikabil nga dyan address. Uray, taawanan ti. Ja, adsense.com samit de. Hangko pa na ikumpleto no ko. Abong. Tinagan dyan. Tiliwenda itan. Kuan. Kan awanan ti gumatang iti kakasjay. Awan, ulit-ulit ko At ibang to mo lang pangakon. maninotis man siguro maipadala da. Ano i-check ng tumangkiding at kaso? Tiliwenda itan iti kakasjay asabong. Tiliwenda itan. Ti asino man nga aglakaw kadagiti naggapo iti bantay. Day tangarod matibagbagak kan ni Kabadong. Hindi na mo ilata kaya tagi padawat kadagiti sabong da. Imut da talaga. Tuyang buds. Badong. Hinggan pa sa tabi. Yang badong. Grabe. Natin sa mulmaw. Sa mall mo sa tiyan nila. Dadyan niya ako. Ay, badong. Oops. Alam do ka ba? Ano mang ka talaga niya? Ano to? Oh, nakatajakin mo tiyan. Baro nila ba? Ay, badong! Umay ka man dito, itatulungan na. Apay ay ato yan. Ay, nagdadakkel dagiti pasokan sabong amula gitaw. Una ampay akbak katanda kita. Mabit lang. Sagay sa ikasan to sa baga. Sagay sa nga ibunan. Mauli kan to nga ibunan ka. Dakkel dagiti pasokan sabong amula gitaw. Una ampay abagkatan nga ikatanda kita. Tapno masagadak ka na imbag idatar. Ay, nagangon bulbulong gitaw. Nagango nga rin ay. Yun na yan. Basta saan ka magango mo't ah. What? Masagadak ka na imbag idatar. Ay, adaw dagiti nagango abulbulong gitaw. Mabit lang to yan. Tasagay sa nga ibagkat amin dagit amulmula.
Ay, ulag! Nagdakil to yan! Ay! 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 Badong! Ay na! Ay! Badong! Ay! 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 Nagtatakpay lang, Mike. Duwatan to dito ilasi. Handa magayam ulag Kaya iyan. ka magayapan ay. Ulag! Nagdakil to yan! Nagadudan! Nagadudan! Ay! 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 Naguli ka! Saan nga ulag na tigigyan ng tuyan? Kasumbrad kita pala. Sa bali na ita tuyan! Ang nga ulag na ita kunak! Timbang ka nga orat. Ba't ba natin magay? Yan natin nga, Kasagay budog-budog. kay pagkat amin na kita mulmula. Ay, Siya pante. Salamat! Ay, buligi. Ayan kayo. Sige, Hindi sabay. pagkat amin na kita mulmula. Ay, tulag to yan! Ay, nagaduda! Ay, nagdakal! Ay! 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 Badong! Ay! Badong! Ay, nagaduda dito yan! Ay! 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 Taray! Ay! Badong! Urayan na! Hindi na kita rayan! Wantoy. Duwatan tutuyin lahat to ilasi. Ano man ni Kwaro kayo? Ayan! Wan, awan din. Ay na! Diyos ko! Ay! Hunay mo na! Ay! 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 Ay, Marito yan. Apa yan? Ay! Mapaspasamak ng kaya. Ay! Malikwanang! Tibalay bay! Ay na! Ay! Mabutang ako na sumra kay Tibalay bay! Ay! Kapay ba? Nagaduti uhulag ikay balay may marikwanang! Ay, Itayag dalos kami kinibadong kaw! Ay! Nakita bay! At danagdakil nga ulag! Sa bali mo, didakil nga ulag akong kurang to yan. Dito nagbabaltan na iti pasawan mula. Diyos ko Nagbatak ya. patlupaw. Diya ulag ni Badong. Ulag ko na ito yan. Ah! Simre din na si Pangmap. Ay na! Nagdakil mo't nga urat! Nagkila. Kami kinibadong kaw! Ay! Nakita bay! Nagado nga ulag iti nagbabaot ang tipasaw! Ay! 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 mo! Kanya tinapasamak Marito yan. Wawa na pa yun. Sorry. Day! Day! Ay! Day! Nagdadakil nga urat! Kaya nagbalong ka dito yan. Walang kal. Gusto na. Mga nagbago Kami na wala. kinibadong kaw! Wala, yan. Ay! Nakita bay! Ay! Na! Ay! Nagdadakil nga ulag! Kurt, anya nga tinapasamak. Ay! Sako! Ne? Konsentre mo. Ang yamot na yan, tay. Ay! So, di ba ka? Katan nyo. Nabayag sa amot asahan na si Mrit ulag na dito yan. Ah, Ay na! Datang ka na nga urat! ang samot si Mrit ulag dito Talos si kami kinibadong kaw! Ay! Nakita bay! Ay na! Nakabot-bot na! Anyat na pasamak ngay. Ay na! Maray! Nagbuton kami akin ni Badong kaw. Iso atin maray kamay. Idakas na. Nagkita kasi mrag itiruangan ti balay mi tinagduduma ulang. Hoy! Nagduduma nga uling. Uksote mo na na ulag to yan. Nagduduma ulang. Hindi siya. Uksote mo Tapos to yan. magigita di kang tara. Imaya. Itiruangan Ay, ti balay. Imaya. Ta kabutan ka nun ni Maruto yung tagawit. Ay, wag. Ay, jaytan ang agselpan niya. Agselpan. Wala. Ano yun, wag? Bay. Umay kami Idakas pinagwa- na. umaya ko na to. Nagkita kasi mrag itiruangan ti balay mi. Katibi ko ang tinadto mga ulag at simsimrak mat lang adi bulsak. Ay, datan dyan ulag di pala yung gamantay. Ay na, wang nga raw. Ay, kabubutay. Doktor di may isang Apay na pinastre mo ay kumatuya. Nagkita kasi mrag itiruangan ti balay mi. Tapno lumawala ka yan. Pwede ba lang? Nagado nga ulag ti trimwan. Maya, maano daw ulag na sumray niyan dito yan. Diyos ko. Ang Santo. nervyos no makakita tulad. Santo rumor dito yung iwa mo. Yay! Sasaon naman si Batungit. Valentina. Kamay, Uy, Valentina ito niya, kalaban ni Darna. kami akin ni Badong Kawi so atin maray kamay.
Ay na, nagado nga ulag tirimuar maray. Iso nagbutang kami kinibadong ka. Ay, Nagado ti simbrak iti balay-bay. Nagbalbalikas. Apa? Ijay laangan, nagado nga ulag tiri mo. Apa? Matay ka mo si Mang. Nya tinapasamak marituyang laangan sa madubduble. Sapay adapay pito nga. Muar maray. Iso nagbutang kami kinibadong ka. Ijay laangan kwan. Ayan ti anyangan tinapasamak mari. Oh, na yan. Taknuhan nga Oh, madubduble. yan. Maray. Iso nagbutang kami kinibadong ka. Ano yung narigat Iso nga siya akong madubukan. tisumarat to yan. Anya tinapasama kay Yaman Balong. Jaman bro. Says. Ay na. Ay, nagbutang kami kinibadong ko. Timaray kami na. Iso ang mabutang ako na ang masumrat kay Yaman. Maray kamay. Talagang pero kanya 300. Anya tinapasamak. Ay na. Mabutang ako na sumrat kay Yaman. May ko na lang. Naman lang ako din. pasamak nga eh. Ay, Ijay. Ja. ilas min mo. Ay, Kabuo ka identiko. ay, last life. Korte na yun sa ulit. Nakabut-buta. Ayat na pasamak nga eh. Ay, nagado tirimwar nga ulag maray. Iso mabutang ako na sumrat kay Balay-bay. Nagsamag gamin nga. Gay kwan. Ayan. Gayon na kayo. Ada kami. Mayak ko naman. Ay imayak dito balayo paray. Tamabutang kanu ni Marito yang nga agaway. Tanagado kanu ngamin nga ulag iti balaya. Eh puno ya. Ay, pudno pare. Nagbalay da nga ron ka nagiti pasaw. Anya? Ato pa nagiti anak da. Anak da. Ay sus Diyos mo yun sa bas kalaburay. Nagbabasit. Ay. Ay. Uy, Ay, anya di dya, gitlog da, tapos babati mat no agpusada. Uy, Wala, mabasit tayo maa. Pare, nagbalay da nga ron ka nagiti pasaw. Ano? Ato pa nagiti anak da. Nagbabasit nga ululag. Ay, Jesus. Babasi nga ulag Sa dino nga banda dito. Ha? Babasik nga. Uy, nagbabasi Ano nga pa ulag. anak Ado pa anak da kung namatay. Nagbabatit nga ulit. nagbalay da nga ron ka nagiti pasaw. Ano? Ato pa nagiti anak da. Sa dino abanda ti ayan dapat. Dito'y pare. Saan gaya man na saya at mga ikabil iti launay. Wala nga ro. Ibulsa ko Iado tanday una kita baka sa mati. bung Uy, itang natitag lawlaw ko ti di nas balay. gaya may baglaan ng takoy. Natinag na ibong masil ko na. Kasi Ijay. nakakamamas mo. Di session. Ay, oh, ang Ay, sinong ito iso ay nakapito? antay. Adami Isa man sa dyan ko. Ramuan May. Sinalaki. Tatay. Ano Ani, yung Last week. Ay, iso. Ako talagang ako gaya. Baglaan Ay, yung ta... Sagin. Kaasiti. Tapang. Dalan nang wala na siya. Hindi ko pinili. No, sa balingan nakapidot. Kristiyano man. Uy, na adamo gamin dagitay makapidot nga di subli adamo dagitay saan. Uy. No karkaro no Saan gaya man. Sige. Kano malpasan ni Talas Dulce. Ay, sa dino abanda ti ayan dapat. Dito'y pare. Ay, saan gaya man na saya at mga ikabil iti aduunay asabong. Sabong. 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 Pagbumukan At matan tarayo. dagiti ulag. Mana? May ilasin. Unay asabong. Baka dahil ito yung DJ, mana. Iti aduunay. Aan. Usang nga gaso dagi nga talong. Talong nga wat tigo 100. Ayaw man na saya at mga Jay, SIM card. Dati ayan dapat. Dito'y pare. Dito'y. Ay, saan gaya man na saya at mga ikabil iti aduunay asabong iti aglawlaw ti balay pare. Pagumukan mo iti dagiti ulag pare. Ay, agurita. Mailasin ko dagito nakapaso dito asabog ah. Ha? Iso na ito tasap-sapulin may amula may. Ha? Dapat ijay. Hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito amin kada dito. Ha? Sabat ka. Si kagayam tinagal-ala iti mula may. Ay, ang pudno ka ita kanya. Hindi mo kaya't asal itan ka. Ay, uwan pare. Siyak tinagtakaw pare. Kasya na kuma pare. Pagkawanan dak.
Naramid ko lang ti agtakaw pare. Gaputan nangina iti sabaw. Ay, ulay pa. Naskan nga agikaro ka iti dakas nga iraramin mo. Ah, Agpulo ka ita.